So guys, gatang ko dali guys kay mo pay pagtuhak sa uwan ang grabing kasuga ning unos pa jud na nagbas guys kay nag-aircon man ko siya so na naggas niya. Murag sinikol na jud ni. Sinikol na jud ni guys kay naka-hazard naman ag series. Na lagi sinikol luuya. Luuya. Hagard kay ko. Hagard luuya kay guys kay rin kasuga tagog hangin. Ang kasi gagangin na rin, no? Masa may yung frame. So, di alas Nicole, guys. Ang giatang jugo dari kay grabig 1. Okay, mabasa ko nung ijahan daan. Sa daan naman, ak. Hey, guys. Ako na po ni, guys. Si Ruby Provinciana. Sinsya na mo sang naong, guys. Kay grabe dyan ang bisihan. Karon ni guys magkuha ko og kamunggay kay magkuan ni manang magbutang ni og ana mo koy buwad atong hinatag ni sisipin nga kuan sa kabuok amo tong butangan og gata. Naghahanap ko kamunggay guys ganihan nang buungan hag mga kamunggay kay hangi pang hatag dato sa musilingan kay na maato ni amuhang kamunggay ang tindaghana. Japon ni butangan og kuan guys kamay nga dahon sa kamuti. Guys, kuha na ko og kamunggay. So ganihang buntag guys nagkuan ko kanang nagutan pug ko kay ganahan mas Crystal mag-ut. Guys, damis ni Cool guys, ga-prepare mi og dahon sa kamote. So kanang guys lami mo pud ni siya kay ada man ni og vitamins. Morning buhay probinsya. Mabuhi na kag kuan mga utan. So sa una guys katong gagmay pa mi puro ingani ra ang mga butangan og kuan gata. Masabaw-sabaw lang sa kanon. Mabuhi na ta panateng hang tijan kaysa magluto ta og tinughong. Pwede wa ni mo ubo? Na. Sa buwan naman na. Uli nas buhol, giubulan kayo, hindi malik tambaw. Diyan magklase ka, mag-ubo ka. Ano yun na? Bawa na makagindi. So kakuan mi guys, kay murag gitgit ang panahon nandya. Buwan. Nahudan po mi gas. So wag kahoy na po mi balik. Ang tag kahoy sa ako naman po mi, kay naanad mo po mi kahoy. Mabali pagpanawag ni nanay na guys. Ipangamusta ko niya kay wa man ko nakatawag kay wa lang may nanawag basta dili ko manawag dinas nanay. Salamat ka dun mo na sa pagpanawag na I love you. So mag I love you too pud siya ganiha guys nang nawag siya na nga. Musta ang taon siya. Sige man taon na sa panawag. Nakaload lang na siya all net 20 no. 1 din na tang tawag. 2 days na siguro na. Pila ka days na sa murag 3 days na siguro ng tawag. Oh, murag 3 days guys ang kanang all ni 20. Nanawag ko na po siya dito sa Manila. Namong nanay pinangga ka do binana niya. Mapinanggaon nga inahan. Nga pareha pud namo guys nga mapinanggaon og nga anak. Basta mga buutan nga anak. Kamingaw guys kay napunta ko dito sa Buhulog. Mapay klase yung tas Crystal. Kaya kinahanglan man guys na ako dari kay si Crystal manggod ka nang busy ka do si Jar. Labi na karon makuno exam ni Jar. Dagani harang bisihan ni Jar guys kay naghinlo lagi ko sa diyang kwarto. Wa man matiwas. Kaya hanggi pulihan o kurtina gi Jahang kwarto. Kwartong gamay. Yeah, isa po to siya kay mag-review lang ko siya kay kuan ugma.
exam ko ulit siya. Salamat ka doon ninyong tanan guys. Hindi ko mo magsawa sa mga video nga diri sa probinsya. Hindi mo ka makitaan diha ma. Okay raman kay naman hang kamot makitaan man. Guys, di ko na kunin yung makitaan guys bising nangang. At least nakitaan ka diha. Lubok to. Diyan pula to guys, makahuman lagi ni Nicole Puhon. Human. Kuman na day. Nakahuman na day siya guys. Makapag board exam na siya guys. Diyan atong yampo nga. Kapasar siya Ay, luy naglabot. Ikan bugos garding gani ha guys. Wala ko mag-video lagi kay makakasawa na video ng mga buwak guys. Baka magsawa na kayo, hindi na kayo manood. Baka magsawa na kayo sa video ko guys, hindi na kayo manood. So guys, grabe day krimen karong guys. Dino ko amping tang tanan kay nana poy ni Mrs. na kay nana ko no poy kawat dito sa Manila. Na ako no poy pang kidnap na pod Ginoo ko, usol kidnapper. Madyo dumagitin ako la. Wala. Basta mag-amping radyo. Diya guys, ang katunay na hablutan dari og pitaka. Tiyahin to sa hungbana. Itong na gibalita. Gibalita di ay? Oo. Diya, kuan kanang dadakpan na gahapon. So taga-sambuan ko no ang nadakpan. Itong ka-pink nga smash nga motor. Anong wato ko sa kasada, madlok na ko makakitag motor na kanang smash da. Balag dili man smash, balag unsa nga motor, basta motor. Basta makakita gali kog pink mga kuyawan ko. Si Crystal gani hangadlok si Crystal kay Hindi mo kupitsaan, motor ba na, ban, kutsi, unsa. grabe krimen jud ron Ginoo ko sa wala naman taon Ito sa kalisod sa kinabuhi. Nganong di naman jud maning kamot, pwede mang mananom. Pwede man mang mananom utanon, buhi naman kag mag-utan, ganong manginahanglan pa man jud og dali ang kwarta. Ngawat pa man jud Ginoo ko. Diyan na pa yung mga tao nga mo tiunan kag pusil kung diin mo ihatag na imuhang pitaka. Pero guys, na yung experience jud sa una guys, sa Manila pa mi. Kanang sakay mi og kay sa San Juan man mi ning narabahon, ja uli mami sa West Triangle dito sa kanang Embassy Garden Homes may sa una, silingan mi ni La Cory Aquino. Diyan man kay mig jeep guys, mag overtime mi, so na timingan jud nga gisa kami og kuan. Snatsir. Dili snatsir hundapin. Hold upper jud kay dito sa tapit sa portahan man jam. Murag kasabot po di dya ang driver, baka ang driver ang kasagag tugtog. Wala pagkatataad kay gikuha naman mi na mag-hold up mi. Di ba para ka-remember ka tong hold up atong gisakyan pa sa jeep? Kubaw. Kubaw. Sa Manila katulog ko sulay ana. Diya ako po Kaya guys. po, Katagain na nga tutag buwa nga gasakit ang jeep nga Gihablot. gihablot ang cellphone. Mga ng mga Arius. Gihablot ang Tapos cellphone si niya. timing din na- Imo tong Di na po si kas nga katong kita nga nang nimba punta og Quiapo. Manay mga budol-budol dito daghan kadyo. Grabe guys, grabe ang mga krimen jud ron. budol manggahi ko. Samot tas Nicole guys, nabudol na sila guys. Nakuha jud ang cellphone. Arloja na din just. Arloja nimo sa una nako, pili mo ida dito na. Grade 9. Grade break wato nga. Grade 9, grade 8. Mugod 7 man ko. Grade 7 ka to siya nga. Mo ka Nakuha sa din siya guys kanang ka-remember jud mi nga magpagupit siya do sa among atbang, da na ni doon ni jang murag Madrid ko na to no. Dili nakaila ko sila sa simbahan dito. Katong mga tunog simbahan sa or chapel ra ba nga Na yung mga Madrid. Madre. Punta na siya nga kaila ba kaning mga tawhana? Oo, kaila ko ana. Magpakuyo ko na siya dito. Mutuin ko nga lang, magpaalot para ba ko. Kriyot ra daw, kaya na ako na importante mo ito nga niabot man mo ato pod, kay inyo kong giapas. Magpaalot kay ato mo lungsod. Puro nakakita ko itong bayanan ron. Nakakita dyan mo kay nag-istorya pa man, istoryanay man tanya. O, kaya dito man na, nagtulog-tulog ang motor nga, ambot nga nung na-hypnotize siguro ko ni Kuyog po ko niya.
Halo dyan yan guys, ning kujog sa dito sibmor dyan. Kami kay dito pa mami kagura ng wan pa mami, ng malingki pa man mami, panihapon, nating kami kay naghilak naman si Ja. Uli ko ni, sakay dyan kong tricycle ba ko pabalik o gadalagan ko pa uli. Kay, likod raman sa tuwa, sa ano ba? Sibmor. Itbulaga ba? Lagin dyan. Nga station. Buan ka ng, wala sa gahilak na si Ja, wala na. Giinan ko na si Ja, ginsa ka? Yung siya nga, gisakay mo ko na yung tricycle. Ngayon ko, kung ikyas ko na nga tricycle kay maligsan ko kinay truck. Kung amba ko tricycle ba? Ano, Yeah. ang bakwag ka? Kinadlok lagi ko. Basta niya ano ba? Nga mo to nga, yun siya nga nakipagtawag. Yung kuha ko pagtawag na ba? Pwede na ko siya maka-insert og na SIM card. Mo to. Hindi ka nakuha yung cellphone. Mo gani, yung gi-insert akong yung SIM card sa akong cellphone. Kaya na ko na siya tawagan kay mag-withdraw ko no mi. Nya kabalot pud siya asa mo gatrabaho. Na sila ka bright nga magbudol kay murag ila jud kang studyhan ba. Say mo ano ana. Ito nga abot mi dito sa ano kay mag-withdraw lagi ko no mi kwarta. Ito gitangan ko na yung 5 kay palit ko no kog envelope subla na kwarta sa Sibmor. Muto ni palit po ko pagawas ko wala na siya. Pitpit ng cellphone. Pipit ko cellphone. Diyan ka to na ba sa cellphone na guys? Inutang pag Inutang to na mo sa birthday. Kanang regalo rin dyan ng home credit pa dyan mi. Kay, kanang regalo sa dyan birthday. Birthday mo to ni mo. Kanang regalo dyan. Sabi dyan truma ni dyan atong harang dyan hilak ni dyan. Naamang gas pyramid atong taima. No? na pa sila tita. Napa sila sa tita pyramid atong si tita. Dalagan ko, kuna mo ipang tawag, akong tawagan ang cellphone. Ito, dalagan ko nilang kuya atong kaluha ma. Kuya, akong cellphone ikaw, na si cellphone mo. Ito nga ay usa Ay, ko ano paggawas na kog Sibmor, ingon ko nga sa guard, sa lady guard dito nga. Ma'am naa ba kay nakitan diri bayi nga gatindog, kuyog na ko gani ha kay at bang mami sa atong video ba nga machine ba nga ingon siya nga Mag-withdraw lang. diri ko magulat kay mag-withdraw ta. Napag dito mga envelope yung gida. Oo. Brown. Gipapalit ko ng envelope, kita hatag 5 niya, musud kag Sibmor wala ba ay binuok dito kay Di man usa lang ka pa. kwarta. Ina ko kwarta kay magpalot ba ako 65 ay 70 akong kwarta kay magpalot lagi ko. Muto ni pait yung usa ka pak murag tag 20 kapin siguro to usa ka pak. Kung pagawas na ko usa pa jud to ka. Putos nga. Butangan nag-envelope kani nga ba nga butangan nagkwarta. Gula dyan ako natulak ko eh. Wow, cellphone mo na lang ning puli. Samsung ra ba ito yung cellphone mo? Samsung Grand. Bago pa ba? Lagi akong cellphone sa ulo, Cherry Mobile. Cherry Mobile. Sus, grabe Gamay. dito. Tatabu, ano, grabe kawat po sa unang time guys, yun sa itong hira to lang. Dili yun, grabe yun kong experience kay kato 2014 siguro to 13 basta yan ako edad ato niya katupong Kulata ka. kung gikulata po ko Grabe experience dito sa Manila ay. gikulata ko isa na usa ka grupo nga laki Yung kay gisilusan siya kay mahilig iya mga biga kay usa daga may ko bayi nga friends yeah. Tapos mga gwapa pag yun nga biga na ako niya ako ray tumboy ba gikuan ka na to, ginitan ka, gibarangay. Ginitan niya. Gikuan mo to na ho. Oh, initan mo sila kay Dili giblatter man to na ho. naibog mo sila tong mga bayi nga kung kuyo. Guys, mo to ganang experience ni Nicole sa mga budul-budul. So kay nauso man jud ng mga budul-budul matawag na na. Karon guys, di na budul-budul, kidnap og snatch. Dili nari ang budol-budol ka naman nang i-hypnotize ka kanang maano jud mo mutok ba nga. Mutuod jud Tuuban ka. ka. Kanang mga isyu sa Manila nga mo ingon nga pa-withdrawon nimo ng tigulang og kwarta sa bangko niya ang tigulang mo withdraw po kay mabudol lagi. Itong mga alahas ipagawas, magawas po itong mga alahas. Kasuwi bito itong Bata pa ba ako ato mo to silingan na nila sa ati. wala ko kabalo nga inana di ito. So guys, naka-prepare nami. So sindahan po may istorya sa kanini ko lagi sa kaagi sa unang mga budol-budol, mga delikado jud ang panahon na ron kuan jud amping. So buwad guys. Luyas buwad na king mga putol-putol. Anong dagan Lagi sa kabukbuad yang iputol-putol. purag baboy. So kabaw ni nga bataan nimo. Himo.
Kay bawo na ni siya mo simbolo amara na siyang kuan guys tanang batagag tuno. Say ka damti mag-ano. Usa ka buwan nga pinikas diyang giputol-putol. Naglimpyo siya sa diyahang kwarto. Okay ra kanak? Git kuan kay busy man pud guys dito sa panarbaho nya si na rin dya. Di nang gipulihan ng diyahang kurtina na ang kulay pink. Okay ra na nimo nak? Kumata oy. Okay ra na nimo? Kira oy. Hay sa ka oy. Ikapoy na siya guys kay ikan sa eskwela. So guys, believe juga din yung bata guys, dapat humani siya og panglaba, humani siya luto, pag humani siya kuan nag nilhig na po siya dari. Kaya raligo na hang bisiha guys, mabilin jud din sila mga bata kanang makasaligan na niya. Mga buutan pa jud makasabot pa jud sila sa among kahimtang nga arang lisera nga na. So daan na jud ni sa una pa guys sa first year college pa makasabot jud din siya sa among kahimtang nga kanang lisod. Diya kalaway sa Ginoo guys, nakahuman jud ni sa eskwela sa among pag sobrang kalisod pero abot ra jud ni jang gusto nga kurso nga mahumani dya. Jang ang puno na po ni guys nga makapasar ni siya sa board exam, wala na siyang nag-review siya dito Dumagiti. Dya salamat sa kadyo sa Ginoo nga kaanak ko ngani nga mga buutan mutabang sa ginikanan pareha pud namo guys nga 15 mi kabuok pero nagsinabtanay pud mi mga igsuon, nagmahalay. Mahal na mahal pud namo among nanay ug tatay. Sobra mga pudi among mga anak guys, mahal pud ko nila kay bawo sila unsa ko pagkainahan nila. Salamat kadyo ko sa Ginoo sa tanan mga grasya og kanang sa tanang mga gihatag dyan nga nakaanak og duha ka buok nga buutan kadyo. Salamat kadyo jud. Bye, see you next vlog. So review din sa guys dari sa kwarto dyan, hindi ko ra bisihan ato sa kusina galuto. So kay half day raman sila nagbasig isog na gid yung kuan Wala pa man. ginagihang kuan guys. Butangan na mo og Pag birthday. pag birthday na ni Jai jang gihimong kurtina. Kay wa mi kurtina dari duha ra ka buok puli-puli. So wala ra gipuli na mo na. Ja, thank you for watching. I love you og amping tantanan. See you next vlog.